Welcome sa Palamier Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, balik na sa tag-upload. Ug ako i-upload karon ang Palamay Drama Compilation Part 169. Ug naday ko ipahibalo mga listeners, katong nag-request ato ang handumanan. Hinay na ko sugod og edit mga listeners. Nasay nag-request ato og What's the Style. Kini ato ang drama manggod. What's the Style jud siya nga ako lang gi-edit para dili sad kay taas. Mao jud siya ang What's the Style. May nag-request ako ang ganahan sila. O dira to nato i-upload ato lang siguro tag-asod para dili sad mo mabitin og pagpaminaw. Ug nasa ko'y hangyo sa inyong listeners katong mga mugbo nga ads sinaot nga dili lang sa inyo i-skip mga listeners dako na kanagtabang sa kuan channel. May lang po nga makabawit ta sa atong ginagawan. Karon nagbasa na to sa mga comments katong last na to gi-upload. Ang first comment na to si Isabel Sirna. Lingaw na sad mi idol. Salamat kaayo, God bless. Tuhakard, salamat sa inyo da Isabel Sirna. Kaduang comment na to si Ma'am Delsam 99. Maayong buntag sir idol. Karon pa jud ko nakadalikyat YT. Salamat always. Ani gapon ko nagsunod sa imo makalingaw nga drama. Padayon lang. God bless you and family. Daghan jud salamat sa imo Ma'am Delsam 99 sa imo ang kanunay nga pagsuporta. Labi na sa imong pag-comment nga isa jud na akong appeal sa akong pag-intro vlog. Salamat jud ka sa imo Ma'am Delsam 99. O kamping-amping ka diya sa imong trabaho diya sa line nasod. Gusto na ko Ma'am Delsam 99. Salamat kay sa imo ha. Si Oscar Abaydog, salamat sa idol. Daghan na sad ta mahimong buhat ani idol. Balag sige uwan basta dol way skip ni dol. O pasalamatan gapon ako diha si Oscar Abaydog sa iyang pagsuporta labi na sa iyang pagwalay skip ad. Salamat sa imo diha Oscar Abaydog. Najud ka gasuporta o sa imong pagsabot sa imong pagwalay skip. Salamat jud kayo. Si Michael John Amoris, mabuhay Lanao del Norte tubod. Salamat sa imo da Michael John sa iyang pagpaminaw. Salamat sa imo da Michael John diha sa Lanao del Norte tubod. Bago na itong komentor si Michael John Amores. Salamat kayo sa imo ha. Si John Plastico, buak si ak na sad idol. Ang pakuan kay Kesulod sa Mayor. Mao jud. Salamat sad sa imo da John Plastico. Si Luel Balandra, buak hard. Salamat sa imo Luel Balandra. Si Arlene Berlin, lingaw na po ang mga person idol. Thank you. Salamat sa imo dia Ma'am Arlene. Si Hilda Asuncion idol, kini nga drama sige ra mig katawa. Salamat sa imo ada Hilda Asuncion. Jud kini ang drama makalingaw jud tinuod. Mirna Urban, more drama upload sir. Daghang salamat Mirna Urban. Si Laila Sidad, lipay kayo mi idol. Daghang salamat Laila Sidad. Si Susit Palmiros, nice Palamay Drama. 100%. Salamat sa imo dia Ma'am Susit Palmiros. Si Clarice Pags, very funny. Salamat sa imo dia Clarice Pags. Si Ginalyn Saros, thank you again sir idol. More another upload, very nice. Salamat sa imo dia Ma'am Ginalyn. Si Lindsay Arnil, good lang. Si Elvira Nancy, salamat idol sa sige nimong upload, more drama pa. Salamat sa imo dia Elvira. Si Barbie Kasdi idol na ako request balik What's the Style na po kay malingaw jud mi paminaw dili mi suman. Okay, maghinahinay lang po upload ato. Pon akong i-upload ang What's the Style. Atong drama tinuod jud What's the Style mo jud ni ato lang jud i-edit no gikan sa RMN. Yang i-edit lang ato mao akong i-upload. Nga ato lang tag-ason. Si Elvira Nancy idol upload na po. Daghang salamat Elvira Nancy. Si Nalin Labial, ayos idol, What's the Style na sad. Ang giingon ganina no, ako po i-upload no. Karon April siguro pon. Matuloy-tuloy tag upload aning drama. Ug mao ta mo search tanan ka comment sa tuwa o ato nang sugdan ato ang Palamay Drama Compilation Part 169. Ako si Lovely, ginaingon, pilia ang higala nga kasaligan ili katrayduran. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, kumahimong mahikalimtan. Unsa na lang orasa dayan-an? Alas 11 na sa gabi, Iday. Ay, uy, masuko gito rin sa Jerome na ako. Nanagay magkakaniya nga mo attend ka party. Oo, inuin, pero ako maganing giingan nga, kuyog ta. Oh, naaramday na. Basta na ako.
di na siya masukot. Nung mahimong pakus ka nimo ang pagpadagan sa imong taxi, nagdali mong gud ko nung palihog. Nong, ayaw tuod. Sakto ra dyan yung dagana. Baso niya simba kong madisgrasya hinon ta. Kalma las pagpadagan nong ha. Ayag tuhuin ang ako amiga. An-an? Yan natas inyo. Hayag pa ay. Siyempre, kinaghuot man ako si Jerome. Sige, bye. Unsa sige bay? O di mahimo, kinalang manaog pud ka. Unsa? Aron mo tuo si Jerome nga kita mo'y nagkuyog og dili siya masuko nako. So, dali na manaog ta. Kamu gina naguyog? Kami taon, Jerome. Maong ay na nag-awayas lovely ha. Ganong nadugay mig pauli. Excuse ninyo di ha. Musak ako sa taas kay mag-ilis ko. Love! Di na lang ko magdugay. Adto na ko. Okay, salamat. Sige ha, Jerome. Di na ako magdugay. Muuli na ko. Ihatod ka sa gawas, an-an. Ay na lang, uy. Ha? Sa iyaw, good. Sige na, laon ng gabi eh. Mingaw na sa gawas. Muwi ko, uy. Maninuod man, uy. Adto na ko, uy. Sulti si Lovely ha. Nga may ulit na ko. Okay. Kalamigak so ni an-an. Mamahaw na ta, Jerome. Wow! Kalabis pagkaon. Ika nagluto o nag-order kag restaurant? Ako, syempre. Ako, no? Namawi ko kay Kapiyo matang magkadungan sa pagkaon. Og thank you kaayo ha. Ako ni mo awaya. Og nag-thank you na pud ko sa akong friend nga si An-An kay tungod niya wa man kamasuko nga nadugay ko sa pagpauli. Dali na, mga ona Tadger. Pila na magtuig nga friend ni an-an? Mag 12 years na since high school until now. Dugay-dugay na ganda yung friendship, no? Mao cute. Basta magkasinabot gani, mulungtad gid na og dukay. Og pulos mi mga gwapa, di ba? Dili lang kay mga gwapa mo. Mga lami, pag mo mga lawas, nindot gakson. Nindot kakson? Oo. Nakagakos na day ka ni An-An. Gabi eh. Abis. Ha? Ay, joke na ito nga mo, ay. Ay, sus. Ay, laglain na sa pagsabot love code. Gigakos ko ni Jerome gabi kay namugos man siya nga ihatod ko sa kawas kay basig ma-rape ko no ko. Ay, lain na sa pagsabot. Basta kay nisalig ko ninyong duha, An-An. Ilabi na gid nimo. Maong ayaw gid ni gub-a, ha? Love, dahil ko nawas. Dili ko mauban yung an-an sa party. Sige, Jerome. Unya, ato na ko, ha? Mm. Amping din ha? Okay. Enjoy, ha? Thank you. Hello, lovely. Welcome to my party. Come in. Thank you. Nanas, An-An? Ano man? Abi na ko, nagkuyog mong duha. Uy. Away ta ako daw ka na. Ay, hain ako din yung babayhan na. Say ko pag tumapisa sa kakwarto sa motel, Jerome. Og nasayad ako sa may resulta niya. Pagkasamahan nga. Karoon ta nagkaila, an-an. Unsa man? Nakontak ni mo si An-An? Sige, Gring, pero di mo tubag. Ay, basi nagpaingon to din oy. Come on, lovely. Diyon na lang nirina mo sa mga barkada. Samtang paabutan ni An-An. Ikapilan ko ka lalaki mo. Sige na nawa. Tinsa. Usawa. Ay, ayun to pagka. Pagod lang na ako. Ayun na, me. Hello? Sani? Hala, no, wala ka makailan ako, An-An. Si Lovely. Mao ba? Ngano mo ka, uy? Nakunsa ka? Kuan, nagkut-kut ko. Ha? Sa nagkudkud itarong di ay naunsa ka, uy? Gikut-kut ko. Sa magikudkud ka na yabak naman tingal. Ngano mo ka? Unsa man? Mabauli na ka? Nawa ko ma-enjoy. Uy, kaya wa si An-An akong friend. Okay. Ikaw good.
Unsa man busog mangga ka? Siyempre, uy. Yeah, thank you sa pag-invite, ha? Ato na ko. Ito tigas niyo party. Di na ko maadto, uy. Maulit na ko. O sige. Ito tigas inyo, anan. Magsusi ko na unsas ana. Anong mo siya nga sa party? Gagag ito ba yan niya eh? Nalain siguro siya to kung gisulti niya. Gaga. Wala siya ba masahitog kinsab unsa ko? Ihunong di palihog nung. May taxi sa tumihunong sa may gate sa ilang anan. Oh. Si Jerome ang nanaog. Oh. Nanaog sa si anan. Saan nga akong nakita? Bye! Love ya! Bye. I love you too. Mga traidor! Uy! Anan! Traidor! Lovely. Ay! Traidor! Labi ka na, anan! Daan pa kung tunin mo akong bana! Manyak ka! Okay na ko madaghan kang kingalain-lain kang laki! Friend lagi hapon pa mo! Pero giapil mo laki ang akong bana! Traidor ka pag-aamigaan! Traidor ka! Hayap ka! Hayap ka! Ibali-bali na kong sagpa ang amiga nga demonya o traidor na san. Manyak siya. Way sama ka manyak. Biktima pa niya ang akong bana pagkamanyak. Wa siya musukol. Bisaman sa akong pagsagpa-sag niya. O soon, wakalihok ko Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnel. Ginaingon, ayaw pagahok niya ang libro kung wa ka magkapakli sa mga pahina na ini. Mao kini nitabos ko kinabuhi. Nga dili na ko mahibong. Ma, okay na lang ang pulutan? Ay, hapit na maluto ning adobong pinalagtob. Wow! Arnel, Oh, kisa man ang babae nga nag-inusara nga nakikinom anang mga lalaki. siko na ba? Si Valerie. Inyo ng barkada? Bago pa naman siya nakaila, ma? Maski ba naguban-uban ng mga barkada? Alain magtanawan na niya eh. Sagol mag-inom sa mga lalaki. Buotan na si Valerie, ma. Game food. Game. Unyag mahubog, samot og ka game. Ma, ayaw din pagkahukbi ang libro kung wa ka pa magkapakli sa mga pahina ini. Kasagaran sa babaeng makig-inom kauban ng mga laki do. Makatiglaog yung lami. Ingnan niya kung bakakon. Berde, nado na me! Ay, sige po nga, Parts. Balik-balik mo, ha? Kada birthday ni mo, mo-anime sa inyo, Nel, ha? Okay. Okay kayo. Bal. Bye! Bye. Dari na Valerie! Oh, Valerie, ngano ka? Ngano ka? Gusto ka ako. Parts. Ayaw sa inyo biyayas, Valerie, kay nagsuka pa. Ay, Sos. Goy, ayaw ning babaeng mahubog. Pagkangilad yung tanawon, ay, taka malag bukas bugan. Yan sa akong anak, ay. Tugag-tugag pangimbitar ang mga barkada. Kunya, mahubog na po. Hagok pang ganahan. Ay, paitabi na ako. Ako rin tigluto. Ako pa'y manghipo sa ilang mga kalat. Daghan pa mo sa inyo? Sige pataan eh. Diyos ko, Lord. Kitas kong umay. Sakit. Mm. Nga naman, giparok din na mo. Sa? Wa manggod ma. Nahubog manggugugod. Aw, nahubog day ka. Maayo, uy. Sige, na, ha? Mama biya. Birthday mo na kugapon, ma. Mga kanatuig pon. Kun na, may kulawas. Aw, sige hon. Ay, labay na sa kong uoy. Uy. Bal? Ni aligi ka sa mo. Hindi na lang nako nagipakatog kay misuka mas kahubog. Ay day pamahaw na. Nagtuwa kog isdang mamsa. Higop mog sabaw nga mga palahubog ay. Sorry, mama. Okay ra. Pero day tambag ha. Sa sunod, ayaw tag-apilog inom sa mga laki. Uy, pati taong kayong tanaw. Mama. Mamahaw na ta. Kau na, Bal.
Happy birthday, Jason! Ay, Ano nga tawa mo? tawa mo. Ay, di na ko birthday Valeria ay. Ingon si Ricky nga birthday ni mo, didi ay? Sa ating na to na ako eh. Bawa mo ibo kay Jason. Marmari ka. Alam nyo? May Ricky ayo ana. Imo mang itukbod na kus balire. Bal. Si Ricky bayay ni ibo gimo pero naamang di makasulti. Hi, Miss Arnel, oy. Mapas. Kana kung kapas. Nag-exam pa man siya. Oh, Okay. ayan saman. Padayon ta? Sige, tayo taginom, oy. Sige. Akong amot, oh. Wow. Uy. 1K ha? Di ka 1K ulit eh. Secret, baka ma-spread. Sige na, oy, tagay ta, oy. Balere. Ay, tupad na ko, be. Ayon ang Ricky kay bangis na sa mga babae. Wala patawad. Sa ipagdoon mo na ako ha? Ay, sa nanason. Ikaw. Ito yung mga iyam ni Ambag sa squad eh. Ayan, ang diskute. Kaya wala doon. Nakalima ko. Ay, sa malay sa biliro. Ayaw mo kabalaka, kay kamong tanan, akong tuparan. Kalame. Human ako exam. Magkaapas po lang by Jason. Magdali ko. Uy, si Mama, nanawag. Hello, Ma. Hain man ka, Arnel. Di apa ko sa eskwelahan, Ma. Naman nagkag-exam? Wa pa, Ma. Nag-break pa mi. Nga naman ta, Ma? Aw, paabanon tatakas merkado kay mangumpra ko. Uy, di ko kauban ni Mama. Nala, sige, ako nalay mangumpra. Sige na, amping ha. Hasta ka, Ma. Amping sad. Salamat, Ma. Sorry, Ma. Namagka ko ni mo. Pero, maapas ko sa mga barkadan ko. Silang ba, Jason? Sige mo lang kamo. Kami na sa zone. Bal, ay ka muna sa diri ko. Sure. Hangol! Ikaw di kangol. Dali ba? Okay. Live to live dyan sa mga. Kaya man na mo live to live, Jason. Pwede ay. Dugaya. Oy, may Ricky kami na po, doy! Ano? Matagbaw ko. Ano ka matagbaw? Sige, Papa. Hindi ko sila ba, Jason? Guard! Naa si ba, Jason? Naa sa suod. May mong muda yun? Ako si Arnel. Barkada niyo. Sige, suod. Okay. Ay, maayo pa ka, di pa ka hubog. Ang mga lalaki diyan, nangahubog na. O gitabangan o romansa ang babae. Di pasa-pasa. Unsa? Now, Air, join us here. Bukan niyo, good. Gaya ni mo ba, oy? Aka mo lang sa lips to lips ng Valeria. Jason! Dugo ba? Dugo ka. Asa ko dapit, Sa may dugo ka. Dugo ka. Uy! Dila ko eh. Nakamutot. Kaya kundi ka. Ano mo kwarto ba, Jason? Kalar lang namilit ninyo eh. Mga na mo sa balili. Okay, ako. Problema. Tara mo, boys. Let's go. Nag-unaon nagsuot sa atong kwarto. Ay. Alis ka, boys! Tay pa siya. Tay pa lang ko kunin yung ilaw lagi mong tanan ako. Laluoy kong balili. Muli ko sa amo. Pagkos pagpamatay sila mga ago. Tulog ako si Bana. Wala ko mapahitas ko mga barkada. Kumusta naman karon sila? Kumusta naman sa si Valerie? Arnel, may nangita ni mo. Ha? Basta diha, oy. Kinsa man ma? Oh. Valerie? Uway usa nila nga ni angko ning akong gisabaka. Mo ba? Hay naman din sila si Bay Jason, si Bay Ricky. Wa ko may pawaghain sila. O sa may mahukom ng imong gimabdos. Akong ipadayon. Wa may saang bata. Saan ako ang tanan, Nel. Unsa? Imong pakaslan si Valerie bisag wa ka makad. Do katawan ka sa inyong mga barkada, oy. Gitabangan na nila si Valerie sa
sa inyong mga barkada niya imo siyang pakaslan. Ma, naluoy ko ni Valerie. Di ko mo sugot. Gipasapasahan na niya siya o niya na mabdos o niya ikay magpakahiro. Mga mahan ka nang nagsagol man sa mga lalaki ang mabayhana. Ma, Ay palabi, Arnel. Di ko gustong katawan kasi mong mga barkada do. Patuutaw na ako, nak, ha? Sakto si mama ni mo, Arnel. Dili ko angay ni mo. Lagi pasapasahan ko sa to mga barkada. Pasagdi nga anak ko kining bata nga amahan. Valerie. Uy, naya mo si Mama. Ipakaslan ako si Valerie. Bisan pa man kung ipasapasahan siya, bumabarkada. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Mao ba, nak? Ikaw nakagusto ni Arnold? Ma, pero maawa mo ko mapachansig niya, uy. Gusto na ko mga mahipaw siyang nakagusto ko niya. Sa iyon ra na. Ako'y duol niya ug sultihan ko siya nga nakagusto kaniya. Tinuod ka, ma? Imo na buhaton? Oh, aron maminyo ka, makauyab na ka, kay gusto na ko nga makakitang apo. Ako po't, ma. Gusto na po't ko nga makauyab og maminyo. Gusto na po day ka nga makakita na kaugliwat, nak. Ikaduha na lang na, ma. Nga makakita ko og liwat. Ang pinaka-importante yun nga. Nga unsa, nak? Makatilaw na kong langit, ma, uy. Ingon man sila, lami ko, no? Ay, oo, uy, lami yung kaayo na si anak. Hello, Labi uy. nagprimero pa, haskang ninduta, uy. Sakit-sakit na lami. Ay, mao pa. Sakit nga lami. Mayroon taog. Manguyab na ko si Arnold, uy. Ang makatilaw na gikog sakit nga lami. Gusto ko na ka makauyab ang muminyo. Lagi unta pa, pero wa pa uyab eh. Parehas ko taon ni do. Wa na yung ko kapahungawan akong gana. Uy, Bituan. ha? Sige lang taon ko kinamoto kahit. Uy, kapoy ng kinamot. Muy pa yung kamuta na. Nahuruto naman sa saging sluyogon. Sabi mo na, unahon ta ko na ibgan taon ni sa ato, pero tungog mo tabi-tabi nga. Batanon nga gusto ko nung batanon may gusto ang bayhana. Ha? Idaran po ko nung siya nga sama na ko ba. Kinuda na pero batanon siya gusto. Kisa man pa? Kasengod, nahansara. Oh, mo ba? Oo. Bigsa pa ng tuwa nga pa. Klaro sa kina nga. Gimingaw na ug anak. Suwayan ko ng panguyab ka na, no? Ha? Lami, Ano? may kay dos lang na kayo buwan. Ay, na pong ibig. Duslak na dito. Ang nawa palibak. Padus laki rin. Padus laki rin pa. Na, siya. Sinang dasing nawa. Kini mo na ni. Maayo! Ni barog ba yan na yun? Sige, nilang ka na ka. Kadaugol ko sa kasing. Salamat nga niya kagrasing. Dali, dayon arestaas. Uy, tasyo, dili ikaw akong tuyo, ang imong anak na si Ay, Arnold. na makagusto ni mo, eh. Di nagadahag tiguwang, no? Si Tiguang, ikaw may Tiguang ug dili ako. Si Arnold bi palihog bi pakanauga kay may tuyo ko niya. Ako ganing dali, dayon dire. Tana, day. Dili ko oy, sao pa lang ko nimo. Mayo untag batanon ka pa. Ay na lang patugad-tugad na ako kay tiko ko na nang imo. Oh, Toyo, nagkasing? Ay, dong, may kay ni ami dool ka dong, ali dong, gawas diha dong, may tuyo ko nimo. Ali dong. Unsa? Si Sarah nang imong anak? Nagkagusto na ko? O gusto siya nga ako panguyaban na? Udong, ay sorry kaayo nga misulti ko nimo ini ha. Abi pa lang gipanghagad na kung akong anak nimo. Ay, tinood. Nagkagusto ko sa mong anak nang. O sige, karong gabi eh. Mamisita ko dyan nang. Mamisita kong Sarah. Sige dong ha, karong gabi ha. Lipaya sa Pero ano? hangyo lang ko, malipay gyud ko dong. Uy, kay aron ba? Pero dong, Oh. ayaw dugayang inyong relasyon kung magkauyab mo ha. Kadiot lang. Nang sultihan di ka. Dugay na ko nagkagusto sa mong anak ko eh. Kung di akong sungton, pakasan ako siya sa labing daling panahon. Salamat ay. Kaya mo na ikaw gisugot. Kana tungod kay dugay na kung nakagusto ni mo, Arnold. Ako pa manggani nga, nagampo manggani ko sa Ginoo nga unta, manguyab na ka na Ang ako. taong sa doy. Mao nang mitabang na lang sa mama. Aron siyang mangita og paagi nga masayod kasta ko kung gusto nimo. Biliban ko sinahan mo yun. Bitaw. Pero
Di ko gustong imura kong binuangan, ha? Day, bahalti ka. Basta, magpagkasal ta sa labing daling panahon. Pansa di pa ta magkasal, may usa ka butang nga yang ko nimo. Kana kung musugot ka. Okay ako dong. Huh? Basta, imo lang yun kong pagkaslan. Unsa nang buot ni mong ihangin ako, ha? Unsa, Arnold? Ugma ba? Mag-date ha? Manurit ugma, Desara. Ay, kasakit kay Dong Tagpa. Ay, Dong. Sakit din noon. Atik. Asak lagi. Unsa? Malarga kas Manila? Ato na ka matrabaho? Oo, day. Ato kay asayan dito balik na tuig. Apa naman na mabalik din ko din sa ato. Busa kung may mo, unya ta pagkasal kung mabalik na ko gikas Manila, ha? Uy, nihila ka. Ayaw ba yung pangitaglain dito, ha? Nagpaabot kasi mong pagbalik, Arnold. Magpaabot ka to. Mario. Mo ka na, Desara. Nakagusto ko nimo. Kalimti si Arnold. Kaya dili siyang tinuod ng higugma nimo. Ako ang matungod ng mahal nimo. Kaya dili tikabiyaan. Di na ko angay ni mo, Mario. Magkadaga na makuha ni Arnold ang akong lawas. Basta pangita na laglaing babay nga kataklian ni mo si mong gugma. Sarah, ikaw ang gipitik sa kong kasing-kasing. Ug ayaw ka balaka nga dili ka naputli. May pagsalig ko ning ako. Magdugo ka gihapon ining ako day. Busa, sige na taon day, sugta ko muwi ka. Si Arnold ang gipitik sa akong kasing-kasing. Basta pasaylo ako nga dili ko madawat ang imong gugma, Mario. Si Arnold ang tag-iya sa akong kasing. Ug andam ko mapaabot, mabalik ra gihapon siya. Mabalik ra si Arnold. Dili na siya mabalik day. Busa, sige na. Sugta ko, maluwi ka. Sugta yung taon ko. Isugto na nagyud ang taon ni Mario. Pero ako lang gipugnan ang kaminaw sa luwas ng may kalipay. Ug nakahukom ko, kapaaboton ko si Arnold. Magpaabot ko sa iyang kapatid. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Bay Jurich! Oh, ila-ila mo. Si Arlene, oh. Imong uyab, Bay Manuel? Akong BFF, oy. One man woman ko, no? Hi, Arlene. Hi, Jorich. Wow. Kanin doon si Mo Smile, oh. Mugas ang lawom ni mong kandiis. Nice meeting you, Arlene. I'm single and I'm ready to mingle. Oh, buddy. Ay, to niya, Arlene. Minyo na na. Uy, patabo nga gini mo, Bay Manuel. Uy, Singat man ka. Talikod pa kay trapuhan akong imong likod, Jorich. ako lang, kiray. Ako na lang, good. Be, talikod, be. Kapuya, Bay, mo ratag bata, uy. Jorich, gisabot ka? Magkasapot ka, kiray. Kaya na ko mo tapos sa kumbog-kumbog, oh. Maning ka, ka. Oh, sorry. Napil kas kong sapot ni Bay Manuel. Nag-away mo si mong amigo? Wa man. Nasuko lang ko niya. Unsa? Masuko gan siya nako kiray. Kay nabuko man siya. Kaya nga naman di, Manuel. Gipailailan ako siya sa akong BFF nga si Arlene. Ingon man siya nga. Single siya og ready to mingle. Unsa? Motong, nasuko siya nako. Kaya ako magisultihan ang akong BFF nga minyo na si Bay Jurich. Uy, BFF. Magyapon ka mausap, uy. Ako, magyapon kag kaon, pero waka manambok. Imo ron? Ako. Si Jorich. Uy, anong may number man mo siya? Ako ang kitakain. Wait. Hello, Jorich. Oh, Arlene, asa magkakaroon? Di ami sa restaurant, nangaoin. Di? Kasi mo kauban? Si Manuel. Unsa? Apas na mo diri, Manuel. Di ami sa restaurants uptown. Uy, Arlene, kung paapaso ni mo si Bay Jurich din buwi ako. Hello, Jorich. Ayaw na apas na mo diri kay mamauli na dami si Manuel. Bye. Over sa ko. Nga naman ka. Nasa ko lagi kang Manuel. Kaya di ko gusto nga malambigit ka niya.
Niyo na siya. Ay, nahibaw ko. Ay, lang ko kasuko. Kung minyo man ang imong amigo, patas rami kay minyo upad ko. Wa pa lang na ano lang among kasal sa kumbana nga foreigner. Pero okay ra, uy. Ikaw ba mo? Nagkalma lang diha. Concern lang ko ni mo, Arlene. Ilabi na sa asawa ni Jurich. Maluoy ko ni Kiray. Kay friends na ako siya. Hilasa gid eh. Murag nakatag-iya man. Kinsa ba? Kisa pa, si Bay Manuel. Murag nakatag-iya man. Masuko man nga, manawag kong Arlene. Yan na raman kay kang maghisgot og nga sa babae, no? Ha? O ganong masuko ba sa kang Manuel? May relasyon ba mo anang ginganlag, Arlene? Wa, may relasyon. Uy, mapitang lagot ko ni Bay Manuel. Kaya murag magbuot mang Arlene. Murag manog, siya may banang Arlene nga, dili man. Minyo sa day na si Arlene? Minyo foreigner. Nakabuwag na sila. Annulment na lang mo yung ipaabot. Sulito lagi kay kas kinabuhi ng bayana, no? Iyang kong isultihan! Nga naman. Nga nung sakam day ng tingog ni mo? Basta maglagot ko, masugo ko. Musaka kong tingog. O pa rin kabahanan ako? Ha? Kiray? Ha? Ingon ana ang mga bana nga magbisyo kiray. Ma, wa may babae si Jurich. Kadang Arlene, kinsa ba di ay na ha? Iyarang nakaila, ma. BFF ni Manuel. Kana kay masukog imong bana ni Manuel, ilabi nagisultihan niya ang babae nga Minyos Jurich. Nakagustos Jurich anang Arlene. Mo nang ayaw kumpiyansa ha? Ha? Basig magmata ka lagbuntag. Yes! Nagkahigayon na kita. Nakita na kita ni Sunso sa kakwarto ng motel, Arlene. Nanganday kita ay kaini. Kisa malalakihan din na bang andoy sa sama ni mo eh. Gwapa na. Nindot og lawas. Porma og dugdugan. Kapoy ko. Nga naman. Kapoy lang. Gitopsan kan, Arlene. Uy. Ayaw pa sa English, Arlene, ha? Kinsam di akong pasanginlan. Gusto na, gusto na. Tuwag na ta. Kiray. Unfair. Ano sa? Unfair. Laing babae ka ni. Oh! Ang ano yung bangon ka? Oh, uy! Kiray! Uy! Asam ka! Uy! May gawas ba ako asawa? Pasensya na ka, Kiray. Ibalibaran ko yung gusto kay hindi na magaya. Pero may kumahutdan. Tuog na ko. Kapoy ka kung lawas. Buntag na. Uy. Tuwa si Kiray. Basi sa sala siya nakatugabi eh. Pero tinakatugan ako. Wala ko magabantay kung bisog ba siya balik tinis abong kwarto. Bubangon ako. Ano manigo? Kiray! Mana kong kaligo? Kutawin kong kape. Mas Kiray nis kusina? Ay, mas yun. Kiray, kutawin kong kape. May mitubag. Bati sa usa ka asawa nga mubiya sa iyang bana. Maong balik sa inyong bahay, anak. Di na ko makaagwantas kay buhat ni Jurich, ma. Sabta ang imong bana. Tukay na siya sa iyang bisyo. Wa pa ka maanan. Ma. Kamurag yung magtiayo ng makasulbad ini. Ngatiman ako siya. May sugot kung hindi ko niya patrabahoon kaya nara ko sa bahay. Usa pa manay nakuwang na ako sa akong bana, ma. Oh, wala sinina o gamit ni Kiray. Nilayas ang asawa. Dili. Pangitaon ko si Kiray. Pabalik ko na ko siya din sa amo pa ni May. Oh, hello, Kiray? Mga? Jurich. Arlene, ikaw man din eh. Nganong nanawag mga? Naglagot ko sa kumbana nga foreigner. At di ako'y pabayron sa among annulment. Ug doon na sige send ako nga mga pictures sa ito nga... Usa? O, kasi may nagkuha na itong picture. Amput, wa ko mahibaw. Jurich, ngi ko inipi. Gusto ko nga maanal na aron kita na ang tipon. Sorry, Arlene. Mas pilihan ko akong asawa kay Nimo. Bye. Balik ka na ko, Kiray. Ikinanglanti ka, Kiray. Pagpasilo ako. Ipagita ko si Kiray ako asawa. Kay gusto ko pabalikon siya.
Milaya sumibiya siya kay wa na magkagwanta. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lucio. Ingon, idadry mi uswag pero ang utok mao gyapon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Dili na ako mahimong ikalimtan. Kalisod, nabayain ng kahimtanga, Lucio. Sa man nakalisod, Francine? Ha? Kita na lang duha ang nagpuyo ining dako tambay. Saan man na to nga na nagminyo naman ang tanan natong anak. Unsa ka kung atong pabalhin doon din sila si Kevin ug ang iyang asawag anak. Kanag musugot sila. Nganong dili man. Kana pa, din na sila mag-abang. Kay dinhis ato, libre man sila. Ay, nailagal sang TV ha, B-boy. Oo, papa, Kevin. Okay pa. Kana, inaya lang ha. Oh, papa. Oh, diya lang sa sala ibutang, diya lang sa sala. Ayaw na sa sala ha. Kay doon na may dakong TV diha. At doon na dito sa inyong kwarto, Kevin. Sige, Palusyo. Be, tabangan ti ka, B-boy, be, kay tuwa pas taas ang atong kwarto. Okay pa. Palusyo, mapransing, paamin ako. Oy, asa ka man, Kevin? Mo trabaho na ko, ma. Amin sa ko. Papa, wat ako pa. Kuyo ko lang ko di mo ba? Amin sang lulog-lula ni mo, B-boy. Amin mo lo. Ay, ako di. Ay, unsa? Kaloyan mo sa bata. Lalo, amin ko. Pag-amping mong duha. Pag-amping mong duha ha. Olo. Nakaluto ka na, Francine, alang sa atong dinner? Wa pa. Ano wa man, Sing? Ano man? Lain mang pamati kos kong lawas yo. Unsa? Ipahuway na, ipahuway na. Ay, mauna. Kay sige man kaglingkod in town. Tanaw sa TV. O niya, kung full as salidas, TV, tanaw na sa cellphone. Ako pa nimo, no? Muban ka na ko kada safe buntag. Kakapoy nang maglakaw-lakaw, Ay, hinihinay raman ko sa kapoy ko taong. May na, manggawas ang atong singot ba, buntag sa iyo. Unsa man? Mag-order na lang kong pagkaon. Mag-order ito pagkaon. Kaya karong taon-taon, maabot na to sila Kevin o B-boy, ingon man ang atong umagad. Ay, sige. Pag-order na lang, Lucio. Mas may pa ini, magkuha na lang tag-maid. Kinsa may musweldo? Kamu lang sa Palusyo kay nag-adjust pa mi ni Eileen sa bayro no ng eskwelahan ni B-boy. Unsa nag-private school man ni siya. Sige. Kami nila muhatag og sweldo sa maid, ha? Kinsa may mangita? Kinsa man? Ikaw, Kevin? Kuha kag maid nga all around, ha? Dili tapulan gid, ha? Ayaw gid. Dili kawatan. Labaw sa tanan, dili mauli sa ilang dapit pista. Hi, ako si Virgie. Unsa imong tuyo, Inday? Ako'y nakuha nga maid ni Manoy. Uy! Ay lang tao pagmanoy na ako, Inday, kay kuya o kay mataroy. Mataroy. Madapa ay Manoy. Madapa kayo. Pwede nga. Sumala ba? Ako Sumala suwaya. ba? Sumala. Nge. Lucio. Nga na, Francine? Badlo nga ragyod niya ng maid, ha? Nga naman, Sing. Grabe, gisulob po. Kita mang lingag-ngag sa iring. Anong gisulob niya nga short, mubok kayo. Naday short nga taas. Sabad ay kong pilosopohi, ha? Badlo nga na. Kung di gani ka makabadlong, mangita tagtigo nga maid. Sabaw ka, sir? Please. Thank you, Virgie. Ikaw, ma'am, sabaw. Ma'am? Ay na lang, Virgie. Gisapot na. Ay, nangigham. Ay, gidugo mo na. Maubas relusyo. Wa pa ka nag-minopose, Ma'am Francine? Pati man na ng imong trabaho, dili kay makikchika ka namong imong amo. Nagmenopause na ko, Bayra. Pero ang puspos, diya sa akong tuo nga kamot, unsa man. Ganahan kag akong puspusan, ha? Virgie?
lang ko sa amo sa Lucio. Ayaw, Virgie. Nagkinanan lis imong serbisyo. Ako, nagkinanan ko nimo. Ayaw pagbiya. Ako yung sweldo nimo ha. Pasensyahin taon na spansi kung asawa. O dili ba, di na lang ka magpaduol niya ba? Aron, di ka niya makasaban. Gawas na lang, sir, kay mo relax ako. Ay, idadrem, niuminto na ko dahi. Pero ang akong kusog dahi, ingon man ang unahuna, batanon pa ang taon, Bridget. Sir Lucio ba? Baka mao kang mag-extra service? Bayaran ti ka dahi sa imong extra service, Bridget. Kaluod sa ni mo, Manoy, uy. Sige lang, manoy ka na ako ba? Ano sabi mo? Kanang manoy ba? Taroy ba gin? Mataroy gina, be. Unsa man, kamao kang mo extra service, kay magpa-extra service ko nimo. Si Lolo Lucio. Hala, no, di naroon siya taon sa kwartos maid nga si Ate Virgie. Hangtod ka rin pang gawas. Ida, hinina na ko yung nangita niya sa Lola Francing taon, may kalibutan. Sakang atuon ako sa kwartos, Lolo, no, si Ate Virgie. Manoy, gawas na rin sa kwarto, B, kay matuog na ko. Magpa-extra service ako nimo dahi. Una ko magawas din eh. Sige na, good. Pila man? Ikaw, masa man. 5K? Dako masana. Mura man kag dili maid. Oh yes, maid ra ko. Pero extra service ang akong buhaton nimo, Manoy. Sabot ka, Manoy. Kung di ka mo bayad na kog 5K, gawas na lang dinhi. 3K lang. 3K? O sige, larga. Sige, pag-ubo na dayon. Time pasa. Time pasa. Ang ako cellphone, ready na ko para videohan ako ang imong buhaton. Niya, pagdali na dahi, pagdali. Kayas, Manoy. Kurog-kurog pang timog niya, Madali, Ibi. Dali, sabak dahin. Ay, nagdali. Wala, nagdali. Sige, nagdala ka. Dali ko. Migap na kung magmaayo. Ayun nga, cute, Noy. Tingnan kong gipahina mo ba? Ano ka? Nagilak si mo. Middle finger. Ito pa. Hinayag na mo tingin, Bridget. Kaya matinag ka ba ito yung taon? Bataan on. Taroy siya. Taroy. Manoy, iprindan ako ni mo niya akong cellphone, B. Nili ko kabati ang cellphone na. Gubaon og naong. Tukay ramay akong kuan, iprinda. Sag din ang kaipahit na kong bag og sinina. Ito na iprinda sila inday kay wa ko'y kwarta. Awa kay kwarta, okay. Adto rin ako iprinda ni Ma'am Francine. Nilitra ba kayong video din hi, okay? Sa biluan ha. Unsa man, gusto ka makakita ini? Gusto ka makakita sa inis Ma'am Francine? Sige. Ambil cellphone mo be. Dara ang toke, Bridget. Hadlok ka. Kahanggaw sa mong maid. Nag-video na siya sa iyang cellphone sa ambuhat. Natintal ko sa kabataan noon sa maid. Nakauyon po ko sa iyang extra service. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Miriam, naingon, wako'y sarang bahandi nga ikatubang sa imong kahimtang, kundili ang tinos kong gugma o pagmahal. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi ni pahimong mahikalimtan. Dili lagi na ako siya kabit! Ako na siya higala! Dili ko bugoy! Nga di ko makasabot sa inyong linihukan! Ha? Minyo na ta? Wala mo kundat kag yapon og laing laki? Usa? Hala, Nabuhag ka? Usa man ito? Ha? nag-awa na sad sila si Ma'am ug Sir. Dili ka mo siya sa kusulti! Hala, sige! Buhag na! Pao kami gid ba? Basta masakpan na tika nga dunay laing kuyo ka laki, muingon ka dahil og buwag!
Salig ka lang kay dako kung gusto niyo. Oh, wala ka. Kung di ka mo tuos akong gisulti. Ako ganiyon niya maglagot na. Tinudon yun akong pagpangabit. Ma'am, sir, andam ng inyong pagkaon sa lamisa. Kamoy kaon dito. Nawa akong gana. Oh. Asa naman ka? Hoy! Mga on pa ta! Dali! Ato ko mo kaon sa was. Kaon na imo, buang ka. Klaro kayo nga may kabit siya. Masaktan ko lang na sa akto nga magduwa og kayo. Mangambot na lagi ko. Nga nang nagabit pansad si ma'am, sir. Uy, nga buutan man ka. Nga, gwapo. Doon na pag-inegosyo. Parihas mo ni ma'am nga doon na negosyo. Pero, paitas inyong pagpuyo. Wajud mo'y kalipay sa usag-usa. Sundan ako di. Masaktan ko lang sila. Ay, kukak sa dini. Sikawas, sa mga bahay tayo. Di mo makakita niya. Isumbong to si Gumbana. Bahala siya. Total, nagduda naman siya nga may kabit ko. Patayan na naman. Gawas to si Hoy! Kaya magig mo nagromansa sa gawas! Gumbana! Nasya! Nagibit sa pistola! Sige! Nasaktan naman yun din mo! Ayaw, Brad! Boy ko di. Boy ko, Mildred. Dato ayaw paglugmot. Kita nyo ang mag-iwan ako'y gugmaanan niya bisag gamay. So, gisaan ako ni mo, ha? Iban man gid ko ni mo, Mildred. Gimahal ko ikaw, pag-ayaw, ha? O sisaan ako ni mo! Oo, nga nung ikaw naman kang tion-tion diya si mo pistola. Kabita na yun ng gato, ana. Mas sila, me. Salamat in taon kaayo, sir, nga wa nimo sila dayon na og pusil. Di ko gusto, sir, nga mapriso ka. Buutan kay ka nga mahimong kriminal ug mapilanggo. Nauna-una ko lang, Miriam. Doon na pa magwilaing babae nga sa hilom nagmahal nimo, sir. Pero di lang siya angay nimo kay pobre man siya. Kinsa man ang maong babae, Miriam, ha? Kay siya ang ipuli na ako sa akong asawa nga miuba na sa iyang laki, ha? Sige, sulay ko. Kinsa maong babae nga imong giingon? Ako, sir. Ako, sir, ang nagmahal og nahigugma nimo sa hilom. Ako, Sir Adrian. Miriam! Minyo siya. Bisag may biya pang iyang asawa, panminyo gihapon siya. O dili mahitabo nga magkadayon mong luha. Pabisan mo gid sa bisita. Ikaw mo din, Adrian. Aray! Aray! Sot! Saan ka Ay, Unsa man? di ba nakatultol ka man kung asa po yung akong katabang nga si Miriam? Oo. Kay katabang po tao na siya kani adto nang sa iyang nanay si Papa. Katabang to mo. May undang na tao na pagpamili dito sa mua kay tiguang naman taon kayo. Anong dahil, ha? Kau na ka magkita Miriam? Mingaw ka? Oh, Brad. Bituyo ko nga malayo siya nako kay maid lang siya. Papan gimingaw naman noon ko niya eh. Well, kinilay sulti na ako ni Brad. Buutan na si Miriam. Kung madawat sa imong gulamhan, no, ha, makiglib-in kag babaeng pobre, si Miriam lang. Kay, may personal mo na sulti na ako, ha. Nagugma siya ni mo. Oh, Brad. Naigugma siya nako. Busat na. Kuyugi ko nga to sa ila. Magkikita ko ni Miriam, Brad. Sige na, Brad din eh. Bugos na ba yun ang imong desisyon nga mo atos probinsya sa ila ni tiya ni mo? Nay. Ato na lang ko dito eh. Basig adto ko dito ikita ang lalaki nga mo'y mahimo na kumpana. Sige na, ato na ko na yan. Ay, pagbiya, Miriam. Uy. Kaya nang kinahanglan ko ni mo. Hala, si Sir Adrian, anak. Sir Adrian, ikaw nini Sugad ka lang may biya sa kumpanimahe. Gimingaw na ko ni mo. Huwag dili may tabo nga masayop ko ini akong gibati ron. Naigugma ko ni mo, Miriam. Ikaw na ang ipuli ko sa maluibon ko asawa. Sir Adrian, Sir! Kalamian na, Sir. Pagilo. Ipuli na ko sa akong maibon na asawa. Lagay bukat, lagay ka. Indot pag ka. Kalamian na. Pobre tuod ka, pero indot ka nga pagkababae. Istorya, Sir. Dali na. Ipasok, dali. Sir.
Sir, salamat ha nga. Misugot ka nga ako ipuli ni mo sa imong asawa. Di ka magmahay, sir, kay mahal ta kaayo ka. Adrian. Adrian ay isang pita ko, okay? Ay napag-sir kay mag-live-in na ta. Oo, Adrian. Pobre matuot ko, Adrian. Apan, timos ang gugma o pagmahal ko nimo. I love you, Adrian. Wa man tuod mi makasal ni Adrian kay minyo siya. Apan malipayon ning duha. Nagpaabot na lang mi nga mataw ang among anak. Ang bata nga akong gisabak, bunga sa mong gugma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Adto ko sa dito mangitag babae nga iyang magustuhan. Naigugma man ang taon niya, Noy. Stella, no? Pero manuwa man siya makakita na ako. Saan mo magbuta na kung anak ko makikita di mo na eh. Kaya matod pa niya eh. Dili siya manguyab kuno og iyang silingan ra. Gusto niya nga tagalaing lugar ang iyang mauyab o pangasawon. Naisip mo? O ba, Anton? May duha ka babae nga nakagusto ni mo sa imong listahan? Dito sa imong amigo? O pa, si Myla o si Lani. Pero unahon na kung panguyab ba kato si Myla. O kung di mo sugot, si Lani nasad. Siya rugway usan nilang nga musugot na ako. Kung sugtong ka ng una mong panguyaban, sa magminyo ka na. Di lang una ko pa. Kung sugtong ko ni Myla, panguyaban lang gyapon ako si Lani. Istingan ako ning magdubli na guyaba. Ay, kabugiro ba ni mo, Anton? Wa kapag gani usa nga nauyab. Sige na ka panghambog. Ba, oy. Nagunaw na ka na nga magdubli ng uyab. Unsa ka ba? Basta mo niya akong plano. Kung sugtong ko ni Myla, uyabon sa na ko si Lani. Lumpongon ako silang duha. Lumpongon ako. Unsa? Wala niya tabo pa. Tinuyab ko ni Myla na gabi yun ha. Huwag ko niya sugta. Yung Ano? pagkaugma, nanguyab sa gaday ko ni Lani. Huwag niya po ko sugta. Pagkadimala. Malasoy. Mga hilas ba yan ha? Hilas! Pagkadimalasan mo pagkatao. Hilas sugta. Dansa naman. Gabi, ha? Wala ka matagbaw ha? Unsa ba ka? Wala ka matagam do? Pagkatambalos-los ni mo dako ang taon. Nag-una-una ka naman kong istorya nga imo na lumpungon. Lala ka ron, wala giusa. Kada ka na stigaw, anak. Sa? Nakumpuyo dito. Naamang ko'y usa ka kauban nga tos pikas lungsod puyo. Adto ko dito star, mga pilak adlaw. O ditong dapita, kinahanglan nga makauyab lagi ko. Ikaw na kay ko pa. Ayaw na lang lagi intaw pangitag babae sa laing lugar in town. Anhi na lang in town pangitag uyab ni Murni sa ato, oy. O, alas ko na eh, Jubil. Siya na bang uyab ikod? Hugay na ka kung tukmong-tukmo ni mo, anak. Jubil na lang eh. Kaya dili ka doon magpakes ni Jubil. Hala, si Jubil, may panguyab may taon, Anton. Uy, balag di ko makauyab. Di gyud ko manguyab og taga-ato. Abi pa lang nila. Watay laing babae nga makita. Ha. Busahay na lang og idudol ako na si Jubil. Kay di may tabo nga manguyab ko niya pa. Di gina may tabo. Anton. Hodja! Tahu daw. Hangyo ka nga to guys sa amo. Meron na to dito mangitag babae nga imong yabon. Okay. Malas ko dito sa ilang Rodilda. Duha ka babae nga akong gipanguyaban nga pulos gyud. Pulos gyud ko nakagusto nila. Nya? Pero wa gyud sila magsugot na ko bay. Paita, malasan ako. Busted ka. Ha? Busted. Borbida. Malasan mo. Bunam ta kay dagway nga murag naong. Nya malas mo ka. Mao lagi. Pero suwayan ako pangitag uyabon dito sa inyo bay. Kana kung sugot ka nga adto ko istar sa inyo. Problema Adto na. nga makauyab ko. Pigo ko ta. Ha? Ato ko sa mo. O sige. Dahil ka nating kwarto dito. Ako yung ako mama ug papa ha. Nga adto ka dito. Nga doon na ako'y kauban sa trabaho. Nga adto puyo sa mo. Mau ba? May bahay na kang nagustuhan dito sa mong dapit. O bay. Masa baya? Ako sige kaila dito sa merkado atong Domingo bay. Mau ba? Kuan. Cindy ko niyang pangan. Cindy? Cindy. Guwapa. Ug sa diya akong giingnan nga mamisita ko niya. Wa man mo baliban. Purbida, no? Kitsa nga sinding imong giingon, no? Taga-amo, yung ka na, bay? Oh,
Di ko na siya taga-inyo, bay. Taga-pikas ko na siya baryo. O ilado ko na siya sa ila. Busa karon inig-off na ako. Ay, inig-off na to sa atong trabaho. Muadto ko sa ilang baryo. Magpangutan ako kung asa ang ilang bay. Aron inig kagabi, diretso na lang ko og pamisita niya. O, di ba? Pita. Ala, sige. O niya, mag-ampo ko nga sugton ka ng bayhana, ha? Aron, maminyo na ka. Day, Cindy. Mao ka na, Anton. Ug sa ako ang tanan kay wata ka balibari dihang niingon ka nga mamisita ka nako. Saylo ako ha. May uyab na manggod ko. Kaslunon na mi. Uy, Cindy, ingna kong nagkikumidyahan ako nimo. Wa kay uyab. May uyab na lagi in taong ko. Kaslunon na mi. O gani mabdus na ko. Ha? Duha na kabuwan ang bata nga niya sa kuntiyan. Pasaylo ako, Anton. Anton, hibaw kong buutan ka. Guwapo ka. Busadakan pang babae nga moabot sa imong kinabuhi. Usbo na ko sorry gid kaayo. Di ta ka mahimong sugton kay may umaabot ako nga bana. Cindy! Salamat nga gisugot ko nimo. Dugay na kay kung nangandoy nga mamisita ka na ako. Huwag imo kong panguyap, Anton. Mao ba? Mahal ta kaayo ka. Ug kung wa ka may gusto na ako, ug naahat ka lang sa pagpanguyap na ako, makaton ka ra sa paghikog man ako, Anton. Kay buhaton ako ang tanan aron mahikog ka na ako. Ako, gitagan-an ko ini, Anton. Jubil. Magpakasal na. Bagong kasal! Salamat sa inyo, tanan! Salamat! Nakasal gid mi ni Jubil nga amor sang silingan. Ug sa iyang kabuutan, on ako sa pagmahal ug pagigugma niya. Bisan asa kong lugaran ang itag uyab, pero silingan na day ang akong naasawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Vika. Ginaingon, laagan man tuod ko og himarkada, apan ayaw lang ko hukmi og panapos, kuway ayo. Og maminyo magtamoy sa tudlo sa tumang kakabos kay wa makatiwas og eskwela. Kay dili mo matag-an ang kapalaran sa tao ko. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Marta! Marta! Hoy, ginuo ko nimo na unsa ka? Unsa man tong lagubong nga nabati ko sa gawas, ha? Unsa to? Kingano man lagi? May kawatan ba nga buot mo katkat sa atong bay? Unya natagak sa ubos ba nga may nabati tang lagubo? Bullshit! Magkanagot! Unsa man tinong? Nakaila ka ba sa kawatan nga buot mo saka sa atong bay, ha? Ay, kawatan ba uri? Huwag batasan ay! Dili kawatan! Ang imong anak ang nabati tang nalagubog to sa gawas. Dito sa may bintana si Agi. Kay milayat kini. Dito sa bintana. O kay Duna may mga planggana o balde just tungod sa bintana nga iyang gilayatan, mautong lagubog maayo. Pwerte mo akas planggana ng plastik o balde. Animal yun yung bayhana. Badlongon nga way sama. Misibat na po day agis bintana. Asan sa katong animal? Asa pa? Doon na may pista ron dito speakers lungsod nga doon na disco. Tuwa na sa dito. Pues, dili na siya makasakag balik ning atong panimay. Dili na. Liga! Grabe na akong sinayaw oy nya. Baka mong sayaw, ha? Kuan kining Nindot kayo music ko. Nindot kayo. Dali, tana, sayaw ta. Orolan, tanan na. Problematic. May problema? Anong tignaw mo? Mantag tanis ko. Magkuyot ta ha. Kuyog kita. Yapon ta sa inyo. Pero, nagyapon ko mo tungod sa inyong bahay, ha? Sa may iskinar ko ba? Nagyapon ang law sa inyo. Unsa? Ingon na ding hitabo di ay. Nilayat ka sa inyong bintana ug moay natugpahan nimo ang planggana ug balde tungod sa bintana sa inyong kwarto? O lagi. Uy. Mao nga nag-uol na siya nan. Kay klaro naman kayo nga kastiguhon gud na siya siyang maginikanan ug uli anak niya. Nako. Di na lang ko muuli sa amo Roland. Ay, ato lang ko uli sa inyo pi.
Puyo na lang ko nimo. Vika! Ining gusto nga anta akong kwarto matuga. Okay. Ikaw na'y bahala na ko, Lan. Di na ko mauli sa amo. Giluka pa, anak. Pagkonta. Vika! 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 Agay! Vika! Vika, putli ka gid na ako nakuha. Babae man tuod ko nga laagan. O bisag kinsa lang akong giuyab. Apan ang lalaki nga akong hikukmaon ang tugyanan ko sa akong kaputli. Kanang tinuod akong gihikukma. O ikaw ang akong gihikukmalan. Gusto pagkasli ko ha. Gusto na ako nga makasal na ta. Pwede naman ta makasal. Kaya sakto naman ta sa edad. Okay lang may kinikanan. Magpakasal ta, Roland. Maunay na balitaan nimo sa salbahis tang anak nga nakikpuyo na siyang uyab. O lagi, ang uban miingon nga nag-live-in lang. Ang uban san miingon nga nakasal. Nakasal yung kuno. Sa iyang kapuyo, pastilan. Unsa sa kang klasihas lalaki intaw ng iyang gikapuyo, no? Kana kay latagaw siya nga pagkaanak, latagaw sa tong lalakihang iyang gikapuyo ron. Busa, muabot yun ang higayon nga muduol sila nato og mangayo og tabang. Pero dili, tungod kay badlungon siya nga pagkaanak. Wa mo tiwas og tungha kay nabuang siyang pagkalaagan. Busa wa siya tabang nga mapaabot gikan nato. Panahon sa ilang kalisod. O sadya, stiyo yatake? Nya, nag-wheelchair? O, Dong Kanor. O wa pa siya makagawa sa ospital. Kay wa pa man may ikabayan. Kablaka siya. Ako'y bahala na. Ngita ko pagi makabayad sa ospital. Ako'y bahala na, Tia Marita. Nahurot na gyud yung tao na nga mong tinigom, Dong Kanor. Wa na gyud ko kwarta. Amahan ko ang na-ospital. Nagkinahanglan sa panabang nako, Gaw Kanor. Busa tabangan ako siya. Ay lang pagsaba ka, Nora. Nga kami ni Vika ang muhatag kwarta. Papastilan taon ka dato ninyo. Ay, huwag mo masayod nga sila sa mama o papa ninyo, Gaw. Mga dato nun mo. Gikawi alam sa Ginoo, Gaw. Dato yun mo, no? Kaklaroan na, Gaw. Mutabang gani. Ikaluyan lang sa Ginoo. Aniao. Dawatan ni kwarta, Gaw. Ihatag ni Mama Marita, ha? Kon! 50,000 pesos na sa gihatag sa maong tao. Kanor? Ay, lagkadlok nun, Rogo, badlok. Dili na, kuyawan ko ini 50,000 good. Dong. Kinsa man yun ang tauhan ng maghatagan og kwarta, Dong. Daghan ko ini. Katong na hospital stiyo ni Motinong. Siya sa dang may hatag og kwarta para sa bayad. Kuan. Nari siya, Tiyay. Tiyo, naray, minor na to. Ay, man. Yan lang ibilin niya yung Lamborghini ito. Di mo kasod, di mo kalahos din eh. Kailan ka Lamborghini, Chok? Lamborghini? Ako, kaila ko. Tiyo ba? Mainom? Sige. Banog ka na, no? Ay, Banog ka di ay. ay naunsa ka ba yan? Di ka Sige. hospital, di ka naman kaila. Ay, hospital manggod ko. O, lagi, nanay. Be. Oy, ikaw! Gawas mo diyan sa iyong gitaguan! Bitaw! Gawas mo! Magpakita ka ni mo na, pap! Yaw, tulis mo! Ayaw, sanday. Ay, gawas mo! Ihaw na siyong mahat! Gawas mo! Ikan ba ko sa hospital? Oh, na! Sige pa. Wa na yung hatag ninyo glinibo nga kwarta. Oh, Vika, ikaw ka na. Magkadagang alahas sa imong lawas na. kadag! Nagdag! Nagdag alahas ay! Ay, nak! Muti pa siya. Ikaw di ay! Kadato ng tao! Kadato ng tao ninyo! Kayo, kanur? Kanur no? O, dato na gina sila. Ikaw ba? Nag-wheelchair ka niya, mayroong kikasulti, no? Nagdaot na mong naon na, hiwi na kayo mong naon na, pero bahay kikasulti, eh. Ay, anak. Kanun na hindi ka mga ng mga kwarta, anak. Bika, anak. Pinangga ta ka, anak. Mahal ko ka, ikaw, anak. Kay bugtong ko, ikaw nga, anak yun.
Live kayo, day. Live kayo. Pa! Pagkakos mo! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Josephus. Ginaingon ang gaba dili magsaba. Mao kining nitapos ko kinabuhi na dili na ko mahimong may kalimtan. Uli ito eh. Tumuli. Huwag naman ka. Pero, Tama ko, mabin. Ganahan sa kong kurata ng video kay. Suya kay kunan ko. Original. wait, binunganggot. Kantang na taga-ato. Basta ka lang my way. Sige, kantahan ko na. Alas 11 na sa gabi eh. O pa man maulis Josephus? Nag-inom sa tingalit ko abang sa Ben ay. Kano sa amataw ni maundang og inom ni Josephus, uy? Vilma, i-play na ng my way ha. Kaya mo kanta na nga akong best friend. Mao na ni sunod, Ben. Now, wind is here. Uy! Ay! Ben! Ben! Unsa? Wa mo uli gabi si Josephus Joy. Wa lagi ma. Yawa ni mo adto as Ben's ilahap. Asig tuwa dito na to. Ako aton si Ben sa ila ma. Ay, abay, muli ko sa tuwa ha. Balik ko ti kadini. Balik ako din niya, baby na. Oh, lagi. Kaya ako sa nga doon sa Joy sa inyo. Aron, mahibaw siya nga naa ka sa ospital. Josephus? Joy! Joy! Mauna ni. Resulta na. Sige ni mag-inom. Uli sa ko bay ha. Ni Amdes Joy. Ni ako. Kay dito ko sa inyo, Ben. Ug ang imong asawa na nagsulti na ako nga nag-text kanyang nadunggaban si Josephus. Ay, bati man gud ang gikanta. Dunggabulon gyud siya atong kanta ha. Unsam di gikanta? My way. Sus! Kay ayaw ninyong duha, uy. Sige, video kay. Sige, video kay pa mo. Kumo ka, Joseph? Kinsa ka, day? Ako si Vilma, Dok. Di ko doktora. Sorry. Abi na kong doktora ka kay nagputi mga Asawa na ko siya, Vilma. Kinsa man ka? Babae kay ning akong bana, day? Ni anatas ato, Josephus. Ay! Aray, gitok mo dam ko ni mo, Joy. Uy! Aray. Maoday nadunggaban ka. Kay nagselos na ito ni mong lalaki nga nagdunggab ni mo atong Vilma. Kay nanguyab di kang Vilma. Silual ko, da, Joy. Ay, ko kasabi, kay masambot ka sakit ko samad. May kanabuhi pa ka. Kanta-kanta pag may way. Huwag ka ba? Maayo kay nauli ka nagkikal sa ospital, anak. May kay niya ka, ma. Mulakaw ko. Oy, sabang ka, Joy. Mulakaw ko, ma. Ikaw lang ani bantay si mong anak. Oy, Joy, biyaan mong imong bana nga ingon ining iyang kahimtang. Naglagot ko ng imo anak, ma. Uy. Mauding nadunggaban na kay nagselos ang lalaki nga uyab sa serbiduras medyo kihan. Kay iya mangipanguyaban. Unsa? Kumusta naman ka? Bay Josephus. Niya, okay na ko, bay. Hapit maalim akong samag. Bay, nakaadto na ka sa video kihan? Atong sa gabi, bay. Unya, kumusta mas Vilma? Ni uli ko no sa ila sa isla. Unsa? Hala! Nialagi ka, Josephus. Imingaw ko ni mo, Vilma. Ganun ni ulit magadis inyong isla, ha, Vil? Ay, dahagi sa mukan ko sa kong uyab, uy. Tanang lalaki nga makustomer sa video kiyan, iyang selusan. Hadlok ko nga lain na sa iyang dungkapon. Uy, ikaw. Basig maapasan kasi mong asawa din niya. Ay, kabala ka. Wabay ba ko si Joy nga niapas ko ni Madis Isla? Grabe habit ni mo. Niapas magid ka na ako dinhi. Labot ka. Og love punta ka, Josephus. Dali dali kapita, Joseph. Natutag lang may dali. Naanak ko, Vilma! Up! Oh, Tagkatagdagwa nga lambay, Joseph. Bito? Maayo man ka manakop og lambay. Pero mas may ko manakop sa imong lambay. Kinilambaya ba? Kini. Dali nakasigpos ako. Nagnganga na may lambaya. Joseph, mga asa na niya. Isa ta din is tubig, kaya nagdapat lambay. Wala naman ni paak, uy. Naabit sa bukag. Ano lang ta? Isagit ko sa kayan ang bukag, ha? May lambay, ha?
Ano ha, mga lambay ha, anila mo ha. Balikod ta. Balik kong laing lambay ha. Dara ay. Vilma, ay lambay. I love you. Animal siyang banahan siya. Ni apas yun siya sa gipuy-an sa babae sa isla. Pantay ka na kung tawhan na ka. Pantay ka na ako. Uy, Joy, wapay ko'y labot ini ha. May labot gihapon ka, Ben. Kay amigo mo sa kumpana o gitago-tago ninyo inyong mga bisyo. Ha? What taong ko lagbisyo, Joy? Ilam da. Doon na ta? Mga 30 minutes pa. Mabot na ta. Ay pa sa ambok ka gagisadlan sa mga lambay na tuwad. Oh. Sige. Agay. Ngano ni hunong ka? Ngano ka? May lipaak pa sa ko. Agay. Tabang. Tarong pa. Kita tabang. Diri amang laway tapos may bayo sa sipos na. Ay! Pentingin sa kita ba? Kuha na lang ba yung bipaang sa kugit? Sakit kayo mo nang maputol! Tinanong doon, grabe ha ini. Bayi mo sa dining mong lambay. Di sa kutsaon na kugkuhang lambay. Ang iya, duha ka paak yun niya mo, ni paak sa imong... Ni uk-uk maayo do. Duda ko ani udidi bayi, bayot ilang bayi. Ayaw ko bido ang iyo! Tangtangan na paak sa lambay kay... Pentingin sa kuwag! Ano di ay, nganong naghubo makas brief ha? Nanagat naman ko, iyo! Agay! Kung managat maghubo daig brief. May kauban ka samtang nangungha ka gambay? Doon na! Kana siya! Sibil mo di ay. Pastilan. Naibaw na to. Nasuko ang lambay kay nakakita siguro si Muhay Laom dagat sa wa masudlig tubig ang imuha do. Nagtungka na lang do. Kay kung dili ni matangtang ang duha ka paak sa lambay nga di paak sa imong lagmit maputol ni. Ang paak sa lambay yo. Ang imuha. Josephus? O tanawa. Okay, samsa. Unsay na ito? Joy! Ay, Joy. Niapas ka ko din si Sisa. Niapas to sa isla sa ugiban nga taga-videokihan nga si Vilma. Ug niapas po din akong asawa. Wow kay ko kay nakita bas kong asawa ang kapaak sa lambay. Paak sa kong kinatao. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Wena, ingon, kung mahisukamod, mubangon. Kung mahisukamod pag-usab, mubangon lang gihapon. Hangtod kang makabarog na nga lig-on o dili matumba. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, di na ko mahimong mahikalimtan. Uy na, magklaruhay ta. Unsa man na, mapipita? Mitambok man ka. Maayo hinoon ma, unsaon ganahan mo kong mukaon. Dugay na kang ganahan mo kaon, Wina. Pero lahi man ang imong pagkatambok karon. Milapad ang imong batang. Ngano di ay kun mulapad ang batang ma? Mabdus ka. Unsa? Buswing, uban ni Kupi. Asa man? Sa sentro. Ha? Noong someday ka? Wina. Magpa-check up lang, basig mabdus ko. Ha? Uban ni Kupi. Nag-charger pa yata. Basig sakto si mama nga mabdus ko. Uy, mauwaw ko mo adto sa sentro eh. Na dito nga kong iyaan. Na, chismosa marites na ba kayo to? Anya? Ikaw liad do dito. Sulti lang niya ko. Da, o sanay akong gisulti ni mo, Wina. Mabdus lagi gyud ka. Mama Pipita. Kinsay amahanan? Kukuan. O say kuan? Kinsay nagkuan ni mo? Sulti! Si Buswing, ma. Ay! Paita. Paari adayon as Buswing karon dayon, ha? Adtuas ila. Uy, wa naman si Buswing din sa amo, Wina. Unsa noy? Hain day siya? Milargas Mindanao. Mubalik pa to, noy. Murag dili naman. Ha? Hala, Mama Pipita, ani. Uy, kay nga naman di ay, Wina. Nga nung mihilak man ka. Nagkuan man gud mi ni Buswing, noy. Unya kay nasudlan man ko. Mabdos ka, Wina? Oh, noy. Mao na. Humok man kag ilong.
Dali rang mailan og lalaki. Oya, sao man ni Ronwin, ha? Milarga mas Mindanao si Buswing. Gilayasan man ka. Gilikayan ka kay bidhan ka naman. Wa gabae. Nga naman di akong mapdos ko. Nga naman di akong way mga mahan sa akong kimapdos. Di ko mauwaw-uy. Mubangon ko. Sa akong pagkahisukamod mo barog ko. Ipakita nako sa mga silingan nga dili angay nga ikauwaw ang hitabo nako. May mag-akurang usang naingon ini nga doon na may daghan. Daghan ming nahimong single mom or single parent. Mapipita. Bangon na gud, ma. Ma. Ay. Ano bang namukaw ka man, Wina? Usa daw oras, ha? Alaonas kadlawon, ma. Uy, kasayo gud nimong namukaw nako. Kuan man gud, ma. Nisakit ang akong tiyan. Unya? Kaanak ko naman ko, ma. Nga, unsa? Unsa? Manganak na kang kanahanak ka? Kakalma ragutaw ni mo, Wina. Hala, andama ang mga gamito no sa bata kay mga tutag ospital. Ni ana bitaw mao ako nang gibit-bit. Yay, ginoo ko ni mo, Wina. Ay, tara, magdali tagadto sa ospital. Magduha na katuig si Jimbo, Wina. Ayaw na taon pailad sa mga lalaki, ha? Ay, dili lalim nga mahimong inahan apan dili asawa ug way bana. Uwahi asa di mo musulti, ma, uy. Naigugma naman sa kugbalik, ma. Unsaon man ni nako? Unsa? Dali na, Wina. May kinatupa ang imong anak nga si Jimbo. What's up? Kay maligo pa ko, Joshua. Ayaw na kaligo. Dali na ba? Uy! May nausan. Gilukan ko di ang dapita, Joshua. Pero dyan natin ba? Joshua. Joshua. Ojong ko, ma. La, nagkabata si Jimbo, Joshua. Sus! Buno! Kadong bisinggit man og buno ganyas Joshua, Wina. Kanang napalyar manggod, ma. Usa napalyar? Nakamata man. Kanang nakamata si Jimbo og nangayog kaon kay gutom kuno siya. Naon siya may ba? Baya, no? Muraraman og wa kay problema, Wina. Kay wa bitaw, ma. Naadi ay. Friend, buntit na pud ka? Oh, friend, ikaw na sa ikugos ini, ha. Maayo man ka. Nindot kang himoong ninang kay okay ra kag pakanon og barbecue kilid sa simbahan humagbunyag. Hala, no? Ay, kang Joshua na? Oh, friend. Na! Wala ka kay Bao? Minyo man na siya. Why swerte sa love life? Nakaduhaan gid ko. Paangkan ko sa primero. Karon, paangkan na sa ko sa ikaduha. Resulta nas kagahi sa imong uwi na. Mama Pipita, kung humok ni akong ud, kay sige ba akong kapakong? Daan pagyug ko nga minyo tos Joshua. Klaro ato, nga minyo siya. Kay dako na kaayog tiyan. Pwe! Dong Jimbo, Inday Claire, meet your new daddy. Daddy Onik. Nick, kini mo ni si Jimbo, kini si Claire. Liwat kini mo mga anak ina no. Salamat. Ginoo ko ni mo, Wina. Huwag yung kamutagam. Ma, bisag kapila pa ko mahisukamod, mubangon og mubangon yun ko. Di ka maluoy sa imong mga anak nga way mga amahan? Ma, sa sunod, kining ikatulo na kong ianak, may amahan na ni, sure ko, anak. Hilom dawin na, oy! Kasakit ako. Ay, dahil pa kutong na ilagay ko makuha pa vlog sa taos mo pita. Ano ni? Ikatulo na inuuni pero sakit kayo, guys. Hindi na ko, ane. Yasang mga pipita. Kaya di ala sa ka, susiho na kung asa ng ambulan. Uy, Onik, asa bang kaya ko biyahe dire? Onik! Katulo na. Mama Pipita. Female.
Unsa kay nakaapan ako sa ano ang tulo ka lalaki sa akong kinabuhi pulos man namiya. Female sulti kuno ko. Bati kay kog naong? Dili man win na. Imo gid siguro ng kapalaran nga maingon anak ka. Laban lang. Taba uy, di ka lang ingong laban. Kisa di akong kontra di ay. Kinsa ta ang imong mga laki? Ako panin mo no, mangita kag afam. Basig ang imong swerte na asa afam win na. Female mo ari sa Pinas si Bruce Yagord. Pakaslan ko niya. Wow! Congrats! Thank you. Ja, I told you. Naalagay sa afam ang imong swerte na. I'm happy for you. Mga listeners, atong palamay drama compilation part 169 o akong pasalamatan tanang ga-comment sa kuha. Salamat jud kayo sa inyong kanunay nga pag-comment nga naadjud mo. Isa jud akong basihan sa atong pag-intervlog. O sa tanan akong mga listeners, salamat jud sa inyong kanunay nga pagsuporta o pagpaminaw sa atong mga drama. O sa tanan akong mga listeners nga wala nag-skip, nga nakasabot sa atong sitwasyon, daghan jud salamat sa inyo ha. Di pa nato tapuson ato sa shout out tanang ga-comment sa kuha. Shout out na ko si Isabel Sirna, si Ma'am Del 79, shout out mo dia ma'am. Si Oscar Abedo dia sa Karkar Cebu, shout out mo dia. Si Michael John Amores, shout out mo dia sa Lanao del Norte, Tubod. Shout out mo dia taga Lanao del Norte. Si John Plastico, shout out mo dia. Shout out po na ko si Lowell Balandra, si Arlene Berlin, si Hilda Asuncion, si Mamirna Urban, si Laila Sidad, si Susit Palmiros, si Clarice Pags, si Jenaline Saro, si Lindsay Arnel, si Elvira Nancy, si Barbie Casdi, si Nalin Labial. Mga ito mag-sinners na nang-comment sa tuwag atong i-shout out karon gapil sa atong pag-vlog sa atong part 169. O atang-atay na po mag-sinners atong sunod nga upload. O salamat jud kay sa iyong kanunay nga pagsuporta o pagpaminaw sa atong palamay drama. Daghan jud salamat sa iyong tanan.